sa lain ka mo palit. Pa. Oh. Saman. Saan mo yung magkaon na to? Na, butong yun. Pang dito, pangukad mo dito na. Kay, ay, tanawa lang diya kung sino magkaon diya. Ay, ipagtatuban dito. Una dito. Tanawa lang. Sige, gutom na kayo ba? Oh, tanawa na, pangukad diya. Nabay ma, gitaan mo diya. Aman daw ko nang ipagtatuban ni Papa diri. Tanawang tani di. Pagtatuban diri. Tanipod. Ubig. Sus. Pa! Pa! May sudan rin, saan ito man eh? Ano, ipatalaw ko siya mga unsay i-kuhan diha, tatluban. Abay, makita ka ni mo dyan, ay makaon. Na, way sudan ano, saan na rin, kaon, way sudan puro naman nakanoon. Pangutan lang dito na, kun. Ate, yan, pangutan ko, sugot ka ta. Pangutan ka? Oo, pangutan dito. Diyan, late. Oo, diyan, late. Muli, bayaran na ako na inig mga sweldo. Sige, mangutang ta. Ayo, te. Oh, zaman muha. Pwede mangutang? Utang. Kung gusto ko kung papa ba? Suko kung papa nga mangutang kay sweldo na lang bayaran daw. Nya, bayaran ka hanaw niya. Sweldo, bayaran. Ano dugay pati sweldo guro? Basta mo man inguntin nga, bayaran daw sweldo. Sige. Siguro adyo bayad na kayo ang tindahan. Malang nagsulod ba? Sige, bayaran daw na sweldo. Salamat eh. Sabay mo. Anong mga sudanon na? Oh, nay. Kanton na may na diri oh. Kada, vice na. Lima ka buok. Wala ka po, okay na nga. Sa isa ni. Oo. Yan sa paman. Kanina. Salamat eh. Ay, mayroon pa tayo na. Sus, sa'yo ha pa itong mangutang. Uy, buntad pa sa'yo. Katong silingan na to ba? Pag suko ni mo sa pagpangutang. Ano lang? Ngayon di ato siya nga. Pag-upagaytang silingan, ang utang na daw. Suko siya. Wala ko siya masuko, pero lain po ba, bag-ura daw tang silingan, nga, o pa daw siya kailan, ang utang na daw ta. Ano may hina na, biyara may nga sindo. Giina biyan ako. Ini okay naman po to siya. Ano ka? Ang utang balik nung. Batay, kapi ani. Yes. Ikorta kay. Mga pika? Oh, happy ko pag wa matay kape. Usaon ta man eh? Utang dito. Utang na pod ako na po. Ay na lang nga. Wan. Anong sweldo? Bayaran yung sweldo yun. Anong sweldo bayaran? Sweldo na bayaran. Takuha niya kayo pati. Sweldo lagi. Utang sa sugot ko siya siguro. Utang na butag kape. Ano lang? Si kape unya sa pa may laing tangon kape lang. Pinig. Ikaw, kapan? Gutom ka? Puro kape niya walay sukar. Tapi dia sukar. Bila sukar. Oh, sukar. Sige. Sige, kanila ba? Mag-utang sa kondre. Matay, basig maulaw na mag-balik dito. Nakautang na nabatak kaisa dito. Yan mo, yan. Biyaran na dito. Ikaw nung giniskat dito. Sige pa ako. Bahala dito. Ano, kilabigit pangapi ba? Oh, nanak po diri oh. Pangutang na sa ni karon. Dugang listahan. Bago pagay na muyo, nangutang na. Huwag ko kailangan na nila. Ayo. Daan ka lagi ko ragi, mangutang na po ka ba? Subo kong papa, diba? Utang na ko ng kape. Oh, tasa kayang listahan oh. Kain mo ko kay buntag sa iyo pa niya. Ano mo kay inom daw kape. Subo ko niya asukar o kape. Pasiguro na yun niya karong sweldo niya ha. Sa paman. Anak natin, salamat kay tiya. Oh, pasiguro yun na yung sweldo niya ha. Sige, salamat tayo. Salamat. Alis ako. Oh, sige. A few moments. Una ka lagi. Ano ka? Uy, pihap na magwarta. Sweldo na? Ay, sweldo na. Karoon pwede ko na sweldohan kay... Sus, magidugay. Ayaw kay sweldo. Ayaw kay sweldo na din mo. Bayaran na itong utang nila ate. Ayaw niya na. Bayad sa utang. Magigigil kayo. Yan na. Nawar ha? Agi-agian ako. Bising sweldo na. Hoy! Diri mo mangutang, sa lain ka mo palit. Mo na ni ron. Ato na
jud ka sa inyo balay. Ani ka mangutang ato ka sa lain mo palit.